Maligo na! Bailando, katungog lagi kog syagit sa ilang bay Gabriel gabi eh. Ay ratog tagda pre, kaning nawad-an tagtrabaho, di ta pagahusog balay tungod aning pandemya. Aw, nakiglabing-labing lang tos by Gabriel sa iyang misis. Lalaki gud nga may panginahanglan, angay gud na ihatag ni misis. Pre, dili na to pugson si Mrs. kung gikapoy na o kontra gusto, marital rape ka na. Mas maayo gayod nga adunay respeto ang atong pagtratar sa atong asawa. Mao kini ang positibo nga pagkalalaki nga mao'y mayong ehemplo sa atong mga anak. Bitaw, insakto ka pre. Ako niya tong tambagan si Bay Gabriel. Ang positibong pagkalalaki atong ipadayon bisan ni ining panahon sa pandemya. Kung adunay masaksihan nga pagpang-abuso, tawag sa G-Wave Kontra-Abuso Hotline 0915-259-3029 o sa 0999-576-6679 alas 8 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi kada adlaw.